Maayong buntag sa tanan, maayong buntag na sa mga igsuon, sa makausapa. Ani usap kita aron sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Kumusta man ang atong kinabuhi? Kanang padayon pa ba? Doon na pabatay kanang ang dako nga paglaom. Igsuon angay ko nga magpahinumdum diha kaninyo nga tanan kini mga pagsulay lamang. Sumala sa niaging Domingo sa tuang natun-an, si Moises nag-ingon ngadto sa katawhan sa Israel nga dili ta angayang mahadlok tungod kay nga naman ang Dios miadto aron pagsulay lamang kanato. So ang trials naagi nang naasya, miabot gyud nang naasya. Tanan ang atong kinabuhi puno gyud sa mga pagsulay. Pero giun sa nato ni pagdawat sa tuang kinabuhi. Giun sa nato ni kanang ang paglahutay, pag-endure nining tanan. So atong basahon ang pulong sa Dios. Nag-ingon ang pulong sa Dios diha sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 2 ngadto sa 4. Nag-ingon kini nga mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kon ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Paniguruha nga ang inyong pagkamalahutayon mahingpit aron mahingpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsa. Sa New King James Version nag-ingon dito nga, "My brethren, count it all joy when trials fall into various trials, when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience, but let patience have its perfect will, that you may be perfect and complete, lacking nothing." Now, ang kinabuhi daw, puno gyud sa mga pagsulay. Apan ang tambag ni Santiago nga kinahanglan ato kining isipon sa atong kaugalingon nga kita bulahan. Bulahan kamo sa tanang pagsulay, moabot kaninyo kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo. Now, ang pagtuo nato mao ni ang atong hisgutan karon. Ang pagtuo, the word faith. Ang faith ba unsa ba niya siya kinahanglan pa ba nga buhatan na siya? Ang faith ba, ang pagtuo ba kanang ang unsa ba niya alang sa imuhang kinabuhi? Ang pagtuo mao niya ang kanang ang pagsalig nato sa mga butang nga diin wala nato makita, dili ang mga butang nga diin atong nakita karon. Kaning mga butang nga diin wala nato makita. Now, unsaon nato pagtubo niya ni? How to grow in faith. Dunay upat lamang ka mga puntos na ining kabuntagon nga din atong hisgutan. How to grow in faith. Sa dula, kinahanglan jud ka nga mo persevere. Sa dula nga kinahanglan jud ka mulahutay. Kay kung dili ka mulahutay, then dili jud nimo maangkon ang kadaugan. Now, aron maangkon ang kadaugan, gikinahanglan jud nga kung duna may dula, we must go. The word go, mao na siya ang unang kanana ang punto nga ato ang pagatun-an. Ang Galatians chapter 6 verse 9, "Let us not grow weary of doing good, for in due season we will reap if we do not give up." Now, usahay atong bation nga kanang sa atong kinabuhi lisod na. Gusto na ta nga mo surrender, gusto na ta muundang. Apan igsuon, dili diay angayan nga muundang ka. You must go. Padayon jud kay sa dula kung kanang ang sa dula nasayod ka, dili ka pwede mo apil sa dula kung ikaw dili ka mo lihok, kung ikaw dili ka mo himo og aksyon. So kinahanglan imuhang himuan og aksyon ng naasya. Usahay mo abot nato nga kanang ang bugat na para sa atoa. Mo surrender na ta. Apan giving up is a loser. A quitter never wins. Dili gyud mo daog kung ikaw mo surrender man ka. So gikinahanglan atong ablihan ang kahigayunan tungod kay atong paminawan og atong pamalundongan nga ang Dios dunay plano ni ining tanan.
Diha sa ato ang pag-apil sa lumba, nagkinahanglan na og pasensya. Una nga gikinahanglan pasensya, ikaduha kinahanglan jud nga tudluan. Ikatulo kinahanglan dunay proteksyon aron kining tanan sa ato ang paglihok makaharvest ta. Doon na tayo paabuton. Mao man na Asya ba? Ang atong effort dili mahimo nga sayang. You must go. Kung gusto ka nga mo endure sa kinabuhi, kung gusto ka makaangkon og kanang perseverance diha sa kinabuhi, then you have to go. Second, you have to run or register. Sa dula, dili ka pwede mo apil kung wala ka marehistro. Kinahanglan jud mailhan jud ka. Kung mo apil ka sa dula, kinahanglan mo pa rehistro ka. You must register. Now, ang Hebrews chapter 12 verse 1b. Nag-ingon diha, let us run with endurance the race that is set before us. So, kinahanglan mo apil ka. Kinahanglan mo apil ka. Ang pag-apil, kinahanglan mo rehistro. Kinahanglan yun, ma-register yun ka. Usahay atong bation nga, dili nato ni mahimo. Ang dako manggod nga kanang pangutana, kung moabot manggod ang naasya, kanang moingon na gani ka sa imong kinabuhi, dili nako kaya. Dili nako ni kaya. Apan to think positive, kung gusto ka nga mo-endure sa imong kinabuhi, kung gusto ka nga mulahutay alang sa mao nga dagan, kung gusto ka nga mulahutay, nga narehistro na ka, moapil ka sa dula, and then, be positive. Think twice. Kana na ang ibutang nimo sa imong hunahuna ba? Nga, I can work with it. I can do it. Kana manggod. Mauranay mo iris ni anang nakababag nga panghunahuna nimo nga dili nimo kaya. Kuhaan ang naasya tungod kay ang Diyos nga atong gialagaran, ang Diyos nga atong gisilbihan, siya nagaselebrar, ni-endure siya, ni-persevere siya, taliwala sa kalisod, taliwala sa gihimo nga pagpanamastamas sa mga katawhan ngadto kaniya, dunay katuyuan nga ikaw igsuon, kita iyahang gipakamatyan dito sa cross. Dunay katuyuan mao nga miapil, ngano nga ni survive ang mao nga kinabuhi, ang maong manluluwas. Tungod kay dunay target sa ato ang kinabuhi usab, samtang moapil ta sa usa ka dula, samtang nagarehistro ta, moapil na gani ta sa dula, kinahanglan mulantaw ta, straightforward, kinahanglan makapokus ka. Run, focus on Jesus Christ. Run with endurance. Dili nato nang na siya kawangon ba nga kung mo apil ta sa dula, kinahanglan gyud nga mulahutay gyud ka. Tungod kay usahay ang mubabag maggo nato kini bang word nga sin. Kana bang word nga sala. Ang atong kaaway kanang naang master kaayo sa paghimo ni anang paggamit niya ng word nga sin. Mao nang naasya nga usahay mo abot sa atoa ang discouragement, disappointment. Unya kini man mo mo patay nato ba? Kini man mo maghatag og kaluya nato ba? Padayon igsuon. Keep on registering to Christ. Kinahanglan jud nga sa dula apil ka, nakarehistro ka, dili ka pwede mo apil sa dula. Kung wala ka mo rehistro, nga naman, disqualified ka. Siguruha ang imong kinabuhi nga nailhan nimo si Kristo. Siguruha nimo ang imong kinabuhi nga diin anaa si Kristo kauban nimo. Siguruha ang imong kinabuhi nga diin sa imong pagkinabuhi sa imong pagdagan unya, sigurado na ka nga duna kay maabtan. Sigurado na ka nga naa kay kauban. Focus on Jesus Christ. Ilhasya nga Dios manluluwas sa imong kinabuhi igsuon. Ingnon ta, kung wala pa nimo mailhi si Ginoong Jesucristo, kung wala pa nimo siya dawata, dili pa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan. Make yourself register to Jesus Christ. Dawata si Ginoong Jesucristo. Dawata siya isip bugtong manluluwas. Siya ang nagpakamatay ngadto sa krus. Siya ang gihalad sa ato ang langit nun nga amahan, aron lang ang atong mga kasalanan mapapas. Aron lamang ang atong kasalanan
maluwas dito sa cross. Third, obey. Next word, obey. In Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who strengthened me. Obey Christ. The word obey. Obey Christ and you can be sure. Sigurado gyud nang naa siya. Wala na mag-agad kanimo. Wala na mag-agad sa imong abilidad. But it is all because of Christ in you. Dili ka mahimong mudaog. Sa dula, dili pwede nga dunay dula nga hitabuon, nga walay roles nga kinahanglan sundon. Duna gyud sundon. Now, ang sundon sa kinabuhing Kristohanon, sa dihang gidawat na nimo si Kristo, then magkinabuhi ka, kauban si Kristo. Magkinabuhi ka, sumala sa kabubuton ni Kristo. Magkinabuhi ka, nga diin si Kristo, mao ang nagadrive sa imuhang kinabuhi. Usahay manggod, batio na to, nga dili na to kaya. Pero ang Diyos, muhimo nining tanan, nga ang tanan, kaya na nimo. Usahay atong bation nga, kanang naaan nato ang kaluya. Apan gigsuon ingnon tika, ang Diyos nagarenew kanunay sa imuhang kusog. Kaya nimo nang naasya. Usahay bation nato nga, wala na gyud tay mahimo. Apan ang Diyos dakog kahimuan sa imuhang kinabuhi. No? God will fill in all of your not enough with His abundant provision. The only thing you do is obey. Obey. The third word. Fourth, when. In Romans chapter 5 verse 3 to 4. Romans chapter 5 verse 3 to 4 nag-ingon diha, we also boast of our troubles because we know that trouble produces endurance. Endurance brings God's approval, and His approval creates hope. Now, kining ni ang word nga when, unsaon na to pagdaog anang naasya. Perseverance produces character. To win, ang una ni anak nga tan-awon ang imong karakter. Sa pag-apil nimo sa dula, makadaog ka kung ang imong kinaiya ba, imong gisusi. Dili ka mo apil sa basketball kung dili ka mo dawat nga naay siko nga mo gawas, naagyo ng naasya. Dili ka pwede mo apil og dula kung kulang ang imuhang kananang energy, kung wala kay practice, dili na pwede. So, aron ka magmadaogon kinahanglan kananang ang imong karakter, ang imong kinaiya to persevere. Doon na kay target ba? Doon na kay kabutonon aron ka makalahutay. Mauna ang karakter nga kinahanglan mausab sa imuhang kinabuhi. Usahay magod ang atong pag-apil sa dula, usahay magod ang atong kinabuhi, nakapokus lang sa kanang end result. Sa resulta ba? Sa maghapon sa atong sitwasyon karon. Sa atong sitwasyon karon, apurado na kaita nga mahuman. Unta mahuman man. Kinsa man ang dili gusto mahuman. Apan dili manggod pwede nga ikaw karon mao ang magbaot nga mahuman na ning ni Asya. Dunay labing dako pa nga nasayod alang kanato kanus mahitabo niya. Ang importante nga duna kay paglahutay. Ang importante giila nimo kinsa man ang imong dangpanan, kinsa man ang imong nga tugyanan. No, usahay ang atong nakapokus na to ang end result lang. Wala na to kanang sayri nga ang tanan dunay proseso. Muingon din ta sa itong pangagamahanan, ay kapoy na kainin ni Asya. Undango na gyud unta nato ni. Pero doon na may proseso nga gitabo. Tungod kay dili man pwede nga iundang dayon nato ni Asya kung dili pa makikita nga safety ang tanan. So kinahanglan yun na siya maangko nato ang kadaugan pinaagi sa ato ang karakter og kanang kinaiyaba. Ingnon ta nga puyo ta sa balay. Pagpuyo, dili ka magpuyo. Unya karon kay di man ka magpuyo, magpabuyag man ka, dili baka ka makaangin usab. Igsuon ingnon tika. Aron mo daogtan ini nga
karon nga kanang problema kini nga trials sa atong kinabuhi. Aron mo daog ta, kinahanglan usab nga musunod ta. Kinahanglan atong usbon ang atong kinaiya. No? Usahay manggod mo kanang moabot gani kanato ang mga difficulty, moabot gani nato ang kalisod sa ato ang kinabuhi. Moabot pod ang kanang pagpili nato. Is a matter of choice. Oh, do na tay opsyon. Usahay mo give up ta apan kinahanglan gyud motubo ang atong pagtuo. Tuo iya igsuon nga matapos ra gyud ni Asya. Mahuman ra gyud ni Asya. Lamang dili ang atong kagustuhan, kundili ang plano sa Ginoo mao gyoy matuman. Kun naa ka na anang kinaiya kana bitong kinaiya sa paglahutay, kun naa ka nang kinaiya kadin kinaiya bitaw nga kanang naang mupadayon, kung maangkon nimo dang the word nga grow, go, register, obey, and then win. Makadaog yun ka. Kung mo endure ta sa tanan nga mga kanang panghitabo, kung mo lahutay tanining tanan nga mga panghitabo, then maangkon nato ang resulta. Maangkon nato ang kadaugan, no? Diha sa ato ang kinabuhi. Diha nato makit-an unya ang kananaang giun sa pagtubo ang ato ang pagtuo. Isip pang anak sa Dios, kinahanglan mo endure gyud ta. You need to endure life. You need to grow in faith. Go, register, obey, and win. Remember, you're not doing this alone. Ang Deuteronomy chapter 31 verse 8, nag-ingon man na siya ba, it is the Lord who goes before you. He will be with you. He will not leave you or forsake you. Do not fear or dismay. Igsuon, ang usa manggod kadako nga kanang usa kadako nga lingla alang kanato. Kung usahay mo abot sa atong kinabuhi, kanang moingon na gyud ta dayon nga wala na koy kahimuan. Bugat na gyud kaini, wala na gyud nag-care nako, wala gyud nakasabot sa akong kinabuhi. Wala gyud kanang naang nag-amping, wala gyud nagtagad sa akong kinabuhi. Apan igsuon ingnon tika. Ang Dios dili gyud mobiya kanimo. Dili gyud ta niya pasagdan. He will never abandon us. Grow in faith. God is with you always. Gusto nako nga i-share kaninyo sa katapusan ang quotation ni Martin Luther King III. Ingon siya sa katong word niya nga, if you can't, ingon siya, if you can't fly, then run. If you can't run, then walk. If you can't walk, then crawl. But whatever you do, keep moving forward. Endure. Endure. Lahutay yun. Igsoon. Tungod kay basin unya, mahimo ta nga kananaang pariho ni adtong istorya sa unggoy ug bao. Bisan ang bao hinay kayo, apan nagapadayon, siya ang nahimong magmadaogon sa ilahang lumba. Sa ilang lumba sa dagan, nidaog ang bao. Nga namang nidaog ang bao? Ang istorya mo ni igsoon. Nidaog ang bao tungod kay ang unggoy taas man og tiil. Kusog man mudagan ang unggoy. Pero gumikan sa dako nga kumpiyansa sa unggoy nga makauna gyud siya gyud ang mudaog. Pagkakita niya og kananaang kahoy, nikatkat pa man sa kahoy. Naniguro siya nga iyang makita ang bao. Samtang nagakamang ang bao, kinahanglan dili gyud mo abot sa finish line ng bao. So sa sige niya og bantay sa bao, nagtan-aw siya, wala naman niya makita ang bao sa ilang lumba, sa ilang dagan. Tungod kay unsa ang pagkakita niya sa iyang kakapoy nga nikatkat siya sa kanang kahoy, nakatulog man siya. Nilabay na lang ang bao sa iya, nakaabot ang bao sa finishing line. So ang bao mo ay nidaog. Igsuon ang pagtulon-an ni ana ba? Nga sa tong kinabuhi, dili ta magkumpiyansa. Sa dagan sa tong kinabuhi, kinahanglan mulahutay yun. Bisag hinay,
Kung naaman ni karon nga sitwasyon, naaman ni karon nangitabo sa tong kinabuhi, sa hinay-hinay, muabot o muabot yuta. Matapos ra gyud ni. Dili gyud ingon nga dili ni matapos. Mga igsoon, ang mensahe sa Dios, grow in faith. Go, register, obey, and you will win. Mag-ampo ta. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, nagapasalamat kami nini nga kabuntagon sa imong mensahe alang kanamo. Salamat Ginoo. Abisan anaa kami sa mga pagsulay, miabot man ang mga pagsulay karon apan dili kini Ginoong Dios namo bation nga mahimong bugat sa among kinabuhi. Ana ikaw Ginoo. Ana ikaw dako ang imong nga promise kanamo. Nga dili mo gyud kami biyaan, dili mo gyud kami biyaan. Nining dagan sa among kinabuhi, salamat Lord. Ikaw nga among giila nga mao'y among kauban. Ikaw ang among giila nga mo'y magsapuang kanamo, mag-aga kanamo, luyo man sa mga kalisdanan. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus, sa imong kaayo kanamo. Wala gyud minimo pasagdi Ginoong Dios, wala gyud minimo biyahe. Anaa ka kanunay sa amo ang lumba Ginoo. Ikaw Ginoong Dios ang among gilauman. O kini karon nga paglaom Lord, mao kini ang among hoptan Ginoong Dios. Kini karon nga sitwasyon, dili na gyud madugay, mawala na gyud. Salamat Ginoo. Salamat Lord sa tanan nga nagapaminaw, nagatanaw karon nga kabuntagon. Ikaw magapanalangin ngadto kanila, maglig-on ngadto kanila. Nga dili mao ang pagsulay Ginoong Dios, dili kini karon nga kalisod, mao ang mubabag kanamo maghatag kabugaton sa among kinabuhi. Apan ikaw Ginoo nga among gituan, mao'y magatabang sa matag usa. Lord, panalangin ni ang matag usa Ginoo. Gikan sa amo ang mga leader nga di nagapaningkamot usab sa proseso nga din kini karon nga sitwasyon mobalik na ni ngadto sa normal. Salamat silang kinabuhi Ginoong Dios nga gididikar alang usab sa imong mga kanakan, sa imong katawhan. Salamat sa mga frontliners din wala gyud sila Ginoong Dios kawad og paglaom. Ikaw kanunay nagarenew sa ilang kusog, ikaw kanunay nagatabang kanila nga sa kagabhion nga sila nagabantay Ginoo. Ikaw naghatag og proteksyon nga kining maong sakit dili kini moabot ngadto kanila. Lord, lisod kaayo nga ang sakit nga midangat kanamo pinaagi sa mga pagsulay dili na mo makita. Apan Lord, ikaw ang Dios nga din among gituhuan. Ikaw ang Dios nga among nabati nga mo'y magatabang kanamo. Salamat Ginoo sa pag-atimahan sa mga frontliners, mga doctors. Salamat Lord nga ikaw usab nagatabang kanila. Doon na may nangamatay apan Ginoo ang amo Ginoong Dios kapag tuo nga ikaw ang adunay mga plano nining tanan. Doon na kay gustong mensahe alang kanamo Ginoong Dios. Salamat Lord nga imong lig-onon kami. Luyo man ining dula sa kinabuhi, luyo man ining among dagan karon. Ikaw Ginoong Dios magatabang kanamo. Tabangi ang matag usa Ginoo. Mga kaigsoon namo nga nasa balatian Lord, ikaw Ginoong Dios among gituan nga nagaayos mga sakit kaniadto, nagabanhaw sa patay, nagapakita Ginoong Dios ang mga milagro Lord, among ginapangayo diha kanimo. Ikaw magatabang usab ngadto sa among mga kaigsuonan nga din anaa sa balatian. Mga kaigsuonan namo nga makahimo pagsimba karon. Lord, salamat kaayo nga pinaagi ining mga gadget Ginoong Dios imo gigamit kini. Aron nga Ginoong Dios ang imong mga pulong dili kapugngan. Ang imong mga mensahe dili kapugngan. Salamat Ginoo sa imong pagpanalangin kanila. Salamat Ginoong Dios usab bisan pa ini nga studio ang dark and gray nga din ikaw Ginoong Dios nagagamit. Salamat Ginoo nga wa mo sila pasagdi Ginoong Dios. Ikaw kanunay naghatag Ginoong Dios kanila og kalipay, dedikasyon nga din ang imong mga pulong dili kapugngan Ginoo. Salamat Lord sa imong mga pulong karon. Ikaw Ginoong Dios nga tag-iya sa kaalam angay lamang nga pasidunggan. Kanimo Ginoo tanang dungog ug himaya sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. God bless everyone.